Hello! Hello mga kaborts. Musta? Sorry kaayo sa ako ang YouTube channel nga wala na ko nagbuhat og mga videos, wala na ko nag-vlog tungod kay wala na lagi ko'y panahon. Kay say mabisi na ko din ako pong cellphone usara pod ka buok, tapos dali na po siya malupat, din wala ko ipuli-puli ba. So magtagalog sa di ay ko karon kay ako ang YouTube channel sagol-sagol ni siya Tagalog o Bisaya, kay naamong ko kay mga friends ng mga Tagalog then di po sila kasabot ay di po kami sa Bisaya. So ako ano lang ning kuan man nga sagol-sagol sila nga ako ang Tagalog o Bisaya nga ako ang mga videos. So karon magbisaya ko, mas ninit man ko magbisaya kay mao man gud ni akong language. Kay kung magtagalog ko mura man gud og kanang gipugos na akong pagtagalog unya masayop lang unya ba. Then mas ma-feel man gud nako kung Bisaya kay pas nang pag-istorya dili na ko maguna-una sa Tagalog ani kay dili man gud ka Tagalog. So kakabalo si Tagalog ani. So mo na Bisaya na lang jud nako kay daghan man po mga vloggers na nagbisaya. So ako naka-decide ko nga magbisaya na lang jud ko sa ako ang videos kay aron kuan ba aron di mako taka-taka o Tagalog. So mag-focus na lang ko sa Bisaya. Pasensya na sa mga Tagalog kung dili kay ko ga Tagalog sa mga videos tungod kay kuan kana lagi manghadlok ko masayop na pod ko pataka-taka og Tagalog. So mas maayo nga magbisaya na lang jud ko sa akong mga videos. Karon nakauna-una ko nga mag-video karon mga kabords kay kabord is kaborde man na siya. Hello mga kabords, naguna-una ko mag-video karon kay wala ko'y lingaw. Unya ulan pud kaayo. Then gusto lang ko mo-share kung ano wala ko nag-video tungod kay lagi wala na lagi ko na busy ko wala lagi ko cellphone dali na kay malubat ta akong cellphone karon mo na nga wala pa ko'y puli-puli wala na ko'y kuan ba kuan sa akong cellphone wala na ko'y ma-upload kuan ako dali na ako malubat. So karon sugod atong mga September 1 siguro wala na ko nagbuhat og videos. Nakalimot na ko unsa to ko ang last nag-upload wala na. So nakatong pag uli na ako og buhol imbis mag-vlog ko wala po ko ka vlog pero i-upload gyapon na ako ang videos sa pag uli na ako og buhol pero mga pictures lang ako i-upload mga pictures kay wala man ko nakabuhat og mga videos dito. And then i-upload lang gyapon na ako itong mga pictures nga kung makita pa mga remembrance ba nga mao ni ako mga kapamilya nga nagkatapok mi sa pagkamatay sa ako ang tiyo sa ako ang tatay. So para remembrance in case man lamang nga naami handumanan makita sa YouTube. And then karon wala jud ko'y lingaw. So sorry jud kaayo sa akong mga YouTube subscribers. Gamay man lang ni pero kay nag-message naman gud ang YouTube nga nung wala na akong nag-update o mga nag-upload sa YouTube. So muna nga sorry kay wala na ko ka-upload sa mga usay ang dapat ako i-upload unsa ako i-vlog. Kay kung i-vlog man gud nako wala ko kabalo unsa ko i-topic kay dili ra bugod ko na duty ra man gud ko din dili ko pwede magsig-vlog kung naay mga client kay madisturbo malangan ta sa trabaho. Muna nga ay harap ko mag-vlog kapag ay harap ko mag-vlog kung nakoy lakaw nakoy adtuan o muli ko kaluokan mag-videos ko din harap ko makalugar o upload. Yeah.
Mga to guys, basta nangay ako sorry, nagbuhat lang ko og videos mga kaborts. Nga sorry kung wala na ko ka upload so di sa YouTube. Sa YouTube tungod kay wala na ako nag-update. So tungod lagi sa akong problema sa akong cellphone, tungod lagi ko sa wala na ko'y panahon nga naka video-videos, naghimo og isa kung i-vlog na ko. So, karon basi mag-upload ko, pero ang akong upload, atong mga ipakita lang na akong mga pictures, na kauban akong mga kapamilya sa Bohol, para siguro po ako i-upload. Karon dili sa ako mag-upload karon tungod kay naputlan mi og ka ng wifi tungod kay naigi clearing dito sa City Hall. So, ang wifi wala sa gidaw gina-on nila sa SPC. SPC man ang wifi dere, SPC cable. So, wala pa may wifi karon so dili ko ka-upload. Kani akong gigamit karon data lang ni. I-upload na pud nako ni pag magbalik na ang wifi. So, mao to mga kabuds. So, sorry kaayo. Thank you. Salamat sa pagpaabot. Salamat sa pag-watch. Gamay man ko mga subscribers. Pero ako na ko pasalamat. Kay ang akong YouTube is alos mga handumanan ako ba nga mao din akong ginabuhat, mao din ako ang handumanan sa panahon nga ako ning adto sa akong lingaw-lingawan. So akong i-share sa inyo. So thank you sa inyo guys. Thank you for watching and I love you all. See you soon.